Aslar kaya siya manguhag baki guys. Oh, hawa oh. Oh, bilay na kuha ni mo sip. Chinilas ba tanan mo kuha? Oh, lahi na mong nakuha di ay. Stupid. Pinya diri guys oh. Tagay na rami. Halos wa pa gid mi nakawat. Ngita mig hinog. Ilaw gyapon. Ilaw. Nahinog na. Haman. Ilaw mo na. Kadto guwang. Ito. Ilaw mo na. Ay, mabuang mo ni chip-chip niya. Kanang yelo. Kulang pa na siya mga pila ka bulan. Oh, useless ang among pagpangawat diri guys. Ang among pataka-taka mo ang tour guide oh. Di ka balo mangawat. Pagi siya ni guwang tanan guys oh. Padong tas pakuan ni ba? Di pangita pasig na nihilo gamay kanang nihilo gamay okay na na. Mamords na na. Sana all. Sep, pa kay nakawat ya, Sep? Padong kita ni challenge ka hilaw. Jeb. Guys, namin nakita ni Ray guys, oo. Nag-inusara ni siya guys nga green. Wow. Sagaran diri medyo pula. Oo, medyo pula. Pero hantod karon wa pa mi nakawat. Mag-challenge na lang siguro miyani guys. Uy! Ara! Ara guys, na namin nakawat guys. One down. Ngita pa miglaing kawaton nun guys oh. You stupid. Oh. Oh, hinuga guys oh, hinuga oh. Hindi wow. Oh. Pero kasagaran maunahan jud mi og uy na may pinutlan diri sip. Na may nagunag pangawat sa tuwa diri. Inuang iba. Kana. Dito dapat ilaalin ka. Dahat si po daghang pinutlan no. Isa pagitaw among nakawat diri guys. Hapit namin na puno og samad. Uy! Ito nakakawat ng isa oh. Jep, pangalan na mong gikawat, Jep? Pinyakon. Dagan kay mga pinutlan na sound to be. Uy, sus kagamay pud ana uy. Para ram na sa imo ha. Dito siguro ilaalin siya daghanan eh. Samad-samad na. Hoy, pakita niyo mga kinawat be. You stupid. Oh, mo na yung mga kinawat oh. Okay na sila oh. Oh. Guys, oh mo pa na yung nakawat oh. Be. Ulit din be. Pinaka-hustler na mong kawatan riya oh. No. Kitams. So may mong kastorya nga ikaw may nakakuhaan upat ka buok. Hapdos. Alam mo kanimitrix pa na siya oh. Hindi ka na siya na maki. Maki pro na po sinilas. Oh guys oh. Diri na yung farm nila Ulasos farm. Mura mig tag-iya kay kami muna mismo ang nangawat. You stupid. Kunmin nga part mangawat. Giawaw na mi masakpan na mi karon taud-taud. So, abi hapdos guys. Ang among mga tiil grabe nakakatol og hapdos. Ang isa nangita og halas. So may nakita nimo, butike nga gamay. Dito ilalin no dagko na to ilalin ba? Oh dito ganita mangawat. Ngano day kini day ato ada ni di man ato ah. You stupid. Mangawat ganita kato ta sa ta mangawat. Ginagawa mo. Absin among cameraman karon guys kay sayo kay to naglumlum. Kauyab na siguro to. Dugay man ni bakod. Oy, tuara.
Oh, tora. Ay sapotla kay tanawon sa nato na og nabanay kabak. Ya. Hmm? Dito tayo lalim. Guys, nanapod ni kawatonon guys, so tora guys. Isa guys, so tapag daw dito guys. So. Sige lang, pagkuha lang diha. Tarong nga pagkuha nga gakakuron kag banakon. Human. Pang ilalog. Plangko na pod. Oh, kapuya manguha lang surta tapos sa tanugan. Gamay ra matag nakawat ani ay puro man giunahan matag kawat sa mga ilaga. Kita tagilo blanco pong sulod. Ang abukado. May masas ako kay gabi. Daghan biya kay bunga perminti lang abukado, gamay ra lagi karon. Ha? Lampinig may bunga. Unsa man na? Nadira? Law pa? Saman sungag na puta sep? Daddy, chill. Ay. Katak-katak agig pilapil o di na first blood mo na siya. Wala sep. Kita may nasakpan guys. Yaw-aw na may giro dito kapita guys. Oh. Ibaba ang kamera. Ito na pudo lata man sip. Kulata naman pudo kuan. Laga. Ay, awa ni diri, hubas na ni. Nagihanan. Man. Karon pa man nagikawat oh. Uy, tahinog si po. Guys, lain nakauna sa mong guys. Atay na ni. Di man min labilinan. Di panguwa na lagin lang uban si po di harvest naman sunod lang sip. Nagibaba naman ladaan guwang siguro na lagi baba. No? Na? Guys, so ni nakababa. Ay, di ni nakababa di baba. Tumbara din ihimo agyanan. Maghimo sa din siyang kawatanan guys. Pasi po. Po, talang sa tunga-tunga. Tsaka man to na to pagkawa to. Bahala di ta kakaon. Sa di ta masamad-samad ugar nagana. Guys, nagtapok diya guys. Puro-puro hilaw. Guwang tanan guwang. Kinalan next week na may ani mga awat. Ang galing. Follow daw niyo ang vlog guys. This is muna mong pounder oh. Oh, tara oh. So, lingi sa pounder. Oh, muna siya. Sip ka nang dako kay sip. Dalo na to na sip. Oh. Guys, kana siya guys, hustler kana sa mangita og halas. Karon nga pinya mong gipangita di siya kabalo. Ug halas na banakon, ay hustler kana. Ya, kuha na. Oh, mo gay wa na mo nagikuha. Gi. Putla dito. Ay ka-uwi. Tabig tunog. Bilangan-langan masakpan tana. Ana aditso bang kamot niya na beli aditso banggi man na largo. Ginagawa mo. Pababaw. Sige na. Gaway patawad guys. So inana siya mangawat guys. No. Napay balibo. Kuay balibo. Huh? Ayo ibutang dia masakpan ta. Tusunahan niya. Sabi mamang. Kana siya og di na to nakanon karon. Hinog na siguro siya duha ka adlaw. No? Kuy. Be, pagawas. Okay, so, nama hunter kaya na mga awat guys. So, guwang din ang nakuha niya. No, pinakasler na mamangita ka ahalas. Oh.
Hop, isa. Uy, naana may nakauna na to dire. Ya, tado na no. Uy. Jackpot kita. Yun. Mani makatawag makaingon juga this is Vlog. Ayaw ka to. Murag tag-iya ng awat no. Sip, sip. Sip, to. Orange. Ay pagkurat-kurat. Ora daw nag-orange. Pero yellow di ay. Kuyawas yang orange. Itu asip po. Ano na sip? Sa boss. Ay, wala. Yun. Kisi. Kabi ng hunter kayo no. Di mo? Ay, isa. Ano raw? Sakto na. Di na ito mahurot. Sunod na po ta mga wat para mabinlan po na. Binlan po na to po. Guys, so muna po na mong natawat karon. Wow. Tak mo ana. Pinaka-sler na mo. This is paisa oh. Kailan mo ni kuan? Bandam. Nanang buhok sa bandam. Na guys. Tago-tago na taning abi. Ni amo ang tour guide nga. Sa basay hasta kami palisod-lisoron man. Saan sa may kasulti ni mo sip nga nangawat taghayag. Okay kayo. Biling isa. Sabi mong kaingon nga, okay kayo be? Na, masakpan ganita pag post na tuan eh. Shocks lang. Legal. Di man illegal. Legal nga pagpangawat kanira pagpangawat nga legal. Hindi, wow. Okay. Guys, so tapaspas kayo na siya nakaabre. Oo. Katas ng kawat. Oh! Basta yung bandam niya mo. Katas ng kawat guys. Tusok. Ini. Katas ng kawat. Agla na kayo nag-abrihan na guys. Ano sila? Ay, sunod na mo abrihan na no? Nara pinakasler na mong kao no? At ilok.